Ang Kristyanismo naabot sa Pilipinas niadtong tuig 1521 sa diha nga gihimo ang unang misa ug ang unang pagbunyag sa mga Pilipino. Pero ang buhat sa pagsangyaw yun sa maayong balita, buhat sa evangelization, nagsugod ni 1565 na. 1565 sa diha nga ang grupo sa Makatsila miabot, pinanguluhan na ni Legazpi ug kauban niya ang mga misyonero nga Agustino. Ug mao na unang natukod ang maingon natong pulo nga Kristohanong katilingban, ang gamayng simbahan dinhi sa kapupudan sa Pilipinas, nga dunay gyud pari nga nangalagad, nga dunay gyud balay nga alampuan dinhi Sugbo. Dinhi sa Sugbo. Mga Katsila uban sa mga misyonero nga mga Agustino. Unya pagka 1571 ang Manila napundar isip usa ka syudad, no? Kaya ang mga Katsila gikan sa Sugbo nipadayon sila og adto sa ubang dapit hangtod naabot sa Manila nga mao na ang sentro kapital karon sa Pilipinas. Mao na nga pagka 1579 ang Manila nahimong usa ka diocese. Unya ang sakop sa Manila ato ang tibuok Pilipinas usa ra gyud ka diocese, local church. Unya apil na ang Sugbo. Pagka 1595 ang Manila nahimong archdiocese. Unya mausab tong panahona nagibahin ang tibuok Pilipinas gawas sa Manila nga archdiocese, gibahin pa sa tulo ka mga dioceses. 1595 nga ang Cebu, ang Sugbo nahimong diocese kauban sa Diocese of Cáceres, kana sa Bicol ron, Naga, o ang Nueva Segovia, kanang Vigan. Mao na mahinumduman tingali ninyo niadtong 1995 gisaulog nato ang 400 years isip usa ka diocese ug atol ni ining maong kasaulugan biduaw nato ang Santo Papa. Og diha gani dakong misa didto sa Manila agi og pagsaulog sa kapatan kagatusan nga pagka-archdiocese sa Manila o pagka-diocese sa Cebu, sa Vigan o sa Cáceres. Pero ako ning gisgutan tungod kay kini nagpadayon ang kasaysayan sa atong pagkasimbahan ug ang dugukan niini mao ang kasaysayan sa atong kaluwasan. Sa diha nga si Jesus misaka na sa langit, gipadala niya ang iyang espiritu aron paghatag og gahom niadtong pundok nga misunod kaniya sud sa tulo ka tuig nga human sa iyang kamatayon nangahadlok, nawala ang ilang kaikag sa pagsangyaw sa mayong balita, naglisod sila pagdawat nga ang ilang magtutudlo ang manluluwas na matay. Mao to nga pag-abot sa Pentecostes, namugna ang simbahan. Ang simbahan nagitukod sa atong Ginoo, pinagi siya mga pulong ug sa mga buhat apan nagkatapok kining maong mga tawo ug nahatagan og kaisog sa pagsangyaw sa mayong balita. Kaya ang simbahan, ang lawas ni Kristo mao man ang iyang gihimo, iyang gimugna aron sa pagpadayon sa pagsangyaw sa mayong balita ug ang sukaranan niini mao ang gahom
sa Espiritu Santo nga dadawat karon natong tanan pinaagi sa sakramento sa pagbunyag. Mauto nga ang unang simbahan, ang mga apostoles nga nagsunod ni Kristo nga gihatagan karon sa gahom sa Espiritu Santo, nahimo silang usa ka katilingban sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Gani mabasahan nato na sa Acts, Actos mga Apostoles, Kapitulo 2, versikulo 42, kung unsa ang hulagway sa unang katilingban. Through Jesus. Hulagway diha nga sila nagkatapok, nagpikas-pikas sa pan, sa ulog sa Eucharistia, nga nagpaambitay sa ilang mga kaayo ug kaayuhan. O naghisgot sila sa gipanudlo sa ni Jesus. O nipadayon sa misyon, pinagi sa pagsangyaw sa mayong balita. Karon ang Pilipinas. So, pila na katuig, no? Gani, sige ingon ko na, mugatos, mga 5 na kagatos katuig, kita magsaulog sa atong pagka-Kristiyanos. Nagpadayon kining maong buhat. Kita usa ka simbahan. Ganituon Jesus nga nadawat na to ni pinaagi sa mga misyonero kining maong pagtuo. Apan karon sama sa simbahan sa tibuok kalibutan. Kita usa sa kasimbahan nga nagpadayon pagsangyaw sa mayong balita sa pag-alagad sa uban. Kini nanukad sa atong pagkabinunyagan. Naiapil kitang tanan, mga laiko, mga kaparian, bisan pa man sa lain-lain natong mga buhat, responsibilidad, apan kining tagsa-tagsa nato ka mga ministries, kining tagsa-tagsa nato ka mga lihok, pari ka man, laiko ka man, apil ni sa atong pagkasimbahan o apil ni sa pagsangyaw nato, pagpalambo nato sa gingharian sa Dios, pinaagi sa pagpadako, pagpakuyanag sa simbahan ng gitukod ni Jesus. Manalangin unta ang Dios kanatong mga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron kapaambit sa uban.